padayon ta sa itong gisgutan. So, nahitabo ang Feast of Annunciation ni adtong March 25. Kaya mo man atong gitan-aw sa Bible calculation. So, March 25 nahitabo. Unya, ang atong Ginoong Kristo, Filipos Kapitulo 2, versikulo 5, hangtod sa 10, nga misulod siya sa kinaiyahan sa tao. So, ang buot ipasabot, ang atong Ginoong Kristo misunod sa kinaiya sa tao nga diin pamaagi sa tao nga mahimugso. So, sa ang pamaagi og natural or nature sa tao, mahimugso ang usa ka tao pila sa kabulan ibuntis. So, sa tuang tawag anang observation og facts, medical facts, ang tao mabuntis kanang babae, mabuntis sulod sa siyam kabulan. So, kung ato ang tan-awon, nagpahibalo si Anghel Gabriel kang Santa Maria nga magbuntis siya or iyang gibuntis ang anak sa labing halangdon nga Dios, March 25. So ato ang ihapon ang 9 months from March 25 hangtod siya mahimong tao. O gikan sa March, April, May, June, July, August, September, October, November, December 25. Mauna ang ika-9th month. Unya nga makaingon man ko nga, makaingon man ta nga December 25 gito kanang ikasiyam gid siya ka gitawag og bulan tungod kay sa dihang ang Kristo nahimong tao perfect sa dihang gibuntis siya perfect ang gisulti ni Angel Gabriel na karong adlaw. So gikan September 25 pa yung karong adlaw perfect. So ang pagkahimo pud niyang tao perfect pud usab nganuman kay ang nahimong tao perfect man pud usab. So kung ato ang kwintahon from March 25 moabot pagka 9th month ika-9th month ang tiyan ni Santa Maria mao ng March 25. Muna diha sa balaang kasulatan, ang mga anghel naglipay kay nataw ang Dios nga manluluwas, ang manluluwas sa Israel. Muna kitang mga Katoliko nagsaulog ni ana nganuman nalipay ta kay ang manluluwas na tao og kita pinaagi ni anang atong kalipay, mituo kita nga pinaagi kaniya naluwas kita gikan sa kamatayon ni anang maong sala. Muna atong ang gisaulog tungod kay atong gisaulog ang kaluwasan nga gihatag sa Dios, ang gugma sa Dios diha sa persona sa atong Ginoong Hesukristo. So mao toy unang rason. Ikaduhang rason nganong kitang mga Katoliko magsaulog man ni ana kanang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo kay sugo sa balaang kasulatan Hebrewhanon kapitulo 13 bersikulo 7 nagkanayon ang balaang kasulatan. Sumala pa ni Apostol Pablo. Mas maayong ato ang basahon. Sa gingon, hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Dayon, palandunga, giunsa nila pagkinabuhi o pagpakamatay ug awata ang ilang pagtuo. Ang gingon ni Apostol Pablo, hinumdumi ninyo ang inyong mga pangulo kaniadto. Remember, si Ginoong Kristo dili lang kay mere leader, kung dili si Kristo mao ang ulo sa iglesia nga mo yang lawas nga mo ang simbahan. So therefore kinahanglan siyang handumon. Muna atong gihandom ang iyang pagkinabuhi. Ano siya sa nahimong tao, ano siya nagwali, ano siya nagamtos o ano siya nagpakamatay aron pinaagi ni ana mabuhi ang atong pagtuo o pinaagi ni ana makapuyo kita uban kaniya isip iyang mga sumusunod. Muna mga higalag mga igsuon. Sa sunod nato nga presentation atong ihatag ang gitawag og historical o gadtong mga presentation sa early church fathers mahitungod sa pagsaulog ni anang maong Christmas or Feast of the Incarnation. Monitor na ginagamit sa mga early fathers kaniadto. Feast of the Incarnation. Anong incarnation man tungod kay ang Dios wa man unod webo og kaniadto mo nang nahimong tao. Ang Dios nahimong tao. So mo ni hinungdan nga magsaulog kita tungod kay ang Dios gugma, ang Dios manuluyon og ang Dios mapuanguron kaayo alang sa katawhan nga iyang gibuhat ug ang iyang anak iyang gihatag aron ang tao maluwas.